Mga kasugbo, nangita ba ka mo og laing suruyanan sa imong pamilya o barkada? Ayaw nagkagool kay naara ang Miss Mountain Resort sa Barangay Taptap, Bukirang Bahin sa syudad sa Sugbo. Unsa may naka-espesyal niini? Kuyugi ko og atong sa taon karon. Tara! Hi sir, welcome to Miss Mountain Resort. Here's your key sir, enjoy your stay. Magpahayahay ta sa presko ug bugnaw nga hangin sa Miss Mountain Resort, samtang mangangha sa malunhaw nga mga talan-awon. Sa pagsulod, abi-abihon ka sa ilang woody interior sa resort ug mga friendly staff nga mugiya kanimo sa ilang mga lapad nga rooms. The earthly brown tone of the guest room, contrasted with the bright white color, makes them visually appealing. Hangtod sa 6 kataw ang ma-accommodate sa rooms, matched with high ceiling spaces which are also furnished with 2 beds and a sofa. Dugang pa, ang matag kwarto adunay balkonahe nga adunay usa ka breathtaking view. Perfect kaayo sa pag-inom sa imong kape sa buntag o tingali usa ka romantikong panihapon kauban ng imong minahal o kaha imong pamilya. So diri sa atong resort na atay 16 nga deluxe rooms. So composed of dako kay na atong mga rooms no. Dagko kay ni atong mga rooms na ay duha ka full size bed, naa pud tay one expandable sofa bed. So aside from that, naa sad tay kiddie playground. So natay kiddie playground. So pwede nato dadon nato mga bata diri ato mga chikiting. Also we have 2 KTV rooms. So natay restaurant, open na siya 7 AM to 9 PM. So daghang kay tag mga food choices diri pwede sa naapod tay bar, resort sad, pet friendly. So pwede ta mo dalag mga iring or sa mga hayop nato nga atong gilab basta lang responsible pet owners ta. So visit na mo diri mga mga katong ganahan nga mo stay or mo so arita diri mag-Hawaii or mag-relax sa atong resort. The Mist Mountain Resort is a place where you can refresh your body and soul, pinaagi sa pagdive sa infinity pool, samtang magtanaw sa lush green trees and vivid blue skies. Alang sa mga bata, mahimo silang maglangoy sa tibok adlaw sa kiddie pool, tapad lang sa main pool. Diin ang mga ginikanan makatanaw kanila samtang sila maglingaw-lingaw. Sa Mats Playground, ang mga bata mahimo usab maglukso, mag-slide o magduwa tungod kay safe ra kini. Bukas usab ang KTV room alang sa mga bisita nga gustong mag-unwind and sing their hearts out. Human sa imong pagpahayahay, mahimo ka nga moadto sa ilang alfresco restaurant ug mukaon og lamian nga pagkaon human sa taas nga adlaw sa paglangoy o kalingawan. Nagtanyag sila og usa ka halapad nga mga delicacy aron magtagbaw ang imong gastronomic adventure. Abli ilang restaurant gikan sa 7 AM hangtod sa 9 PM. So far, Mist Mountain Resort really gave me a good experience. It's giving me a disconnect or reconnect vibe, which means I can disconnect with social media to reconnect with nature. Hi mga kasugbuanon, I am inviting you to have a good experience here at Mist Mountain Resort. Ang resort, 45 minutes lang ang gilayon gikan sa Metropolis, usa ka dali nga pag-drive paingon sa nindot nga destinasyon. Ang ilang mga pasilidad bukas alang sa day use package nga gikan sa 800 to 1,000 pesos. Ang overnight stay magsugod sab sa 3,500 uban sa pamahaw ug libreng paggamit sa ilang mga amenities. So there you have it mga kasugbo, mo kini ang Mist Mountain Resort located dinhi sa Barangay Taptap. Kuyugi ko kanunay sa pagdiskubre sa Sugbo aron kita makaingon IDI nalingani sa Sugbo. This is Mark. Until next time, back to you Santino Anova.